Hindi. Uhu. Uhu. Hindi. Uhu. Uhu. Sige, ato na tagbaybay. Daranin. Daran tong tubig. Isunan kanang nasa picture karon nga inyong nakita si kuya kanang nagkalo siya karon na mudawat sa Santos nga bautismo kana kanang nagkalo kanang nagaputi siya na karon na mudawat sa Santos nga bautismo dinhi sa iglesia sa Kortihan. Kanya nini mga orasa paingon mi ngadto sa bautismohanan sa dagat dito sa Suba. Ang oras na toron mga igaligsunan alas 8:15. So doon na ikausaban sa programa namo din sa iglesia tungod niining bautismo nga pagahimo. Karon nga mga oras sa mga kaigsunan naabot na sab si Pastor Hel Deliverio nga mao'y magbautismo ron sa duha ka mga kalag nga misurrender siya nga kagalingon aron sa pag-alagad sa Ginoo. Okay, adto mi paingon aron niagi ng sunan nga area nga dianan paingon sa baybay nga sa diin dito paghimuon ang bautismo. Og ning mga higayuna ang sunan ano mi karon dinhi sa daan paingon ngadto sa bautismohanan. Adto mi paingon sunan sa Suba nga bahin dinhi sa madapit sa barangay Tapilon, Sitio Kortihan dinhi sa lungsod sa Daan Bantayan. Mani nga dalan ng sunan ang mga ginasudlan. Nasa pikas. Diya. Diretso la, diretso. Pagkaanindot ni ining kabuntagon sa adang papahulay mga sunan nga magahimo sa Santos nga bautismo. Morning sight sa itong mga igsunan nga paingon nga tos bautismo mga Hi. paabot ta sa uban nga igsunan nga nagapaingon pa mga kigalaan. Mani ato nga mga maabtikon nga mga batan-on mga kaigalaan nga magapaingon nga to usab sa mga bautismo. Manay grupo sa mga batan-on. Si pastor nga to ang district pastor dire nga magahimo sa mga bautismo. Buntag pastor. Buntag. Ini ang grupo sa mga kababayan mga mabtikon nato ng mga kigsuonan din sa iglesia sa Kortihan. Kami laman. Okay. Ini ang iniusang nga kusog nga nagahimo sa mga santos nga bautismo ni ining kabuntagon.
May buntag ma'am. Oh. Ning mga orasa mang sunan. Hubas man di ay. Low tide. Daw gamay ra ang tubig. Kana pwede ra si kuan nga kon kay di ba na siya ka Oo na, natakita karon mga kagalaan sa dapit kundiin pagahimuon ang bautismo. Okay. Naman din nanguha guyod-guyod. Maingon man daw ato sunahan. Nanguha guyod-guyod. Nang brag kinason ba? ato lang lalayan niya palingkuron lang ya pa dahon Aling ko lang sila daan. Luhod, brag luhod ba? Nya kini si Rodel. Palikuron sad. Luhod lang daan. Mani ang ato nga mga kaigsuonan dinhi sa iglesia sa Kortihan mga higala nag-usa aron sa paghimo sa mga bautismo ni atong duha ka mga igsuonan kining nagasulog na og para bautismo si Kuya Rodel ni siya. Yan ang misis kanang gakalo o pula. Yan ang misis. Isa ni siya sa mga nahimo nga membro sa iglesia sa Kortihan na decide nga magpabautismo. Mao kini ang mo dinhing district pastor si Pastor Hill dito de Berrio nga mao'y mag bautismo nining among duha ka mga igsoon mga kikilaan niinhi sa dapit sa suba sa Kortihan Danbantayan Cebu. Alimango. Bunog na sa kuha. Ha? Bunog ni tawag sa uban. Dagan na sa kuan sa bunbun. Napapoy ibis ay kanay. Nagamay, kanang gamay. Yeah.
Ah, nasa staros din. Dala ka mo ha. Di ka na lang. Nabato ka dito daw? Pero ako mas nindot kan sa layo kay makakuha kag figure. Mayong buntag sa buntanan. Mayong buntag. Kaya kita karon din sa Ako ay pato? Kuya Harvey, ug si Kuya pareha naglawas. Ito ni pala mo ron. Oh, galikod ba? Oh, share ko na sa bibisited sa mga. Mo kasi bantay na mo dagan bata. Kasaha sa imo. Ya, kita akan bahas tuh ini tamak deh. Ano si Bakong mo si Ano kanula? Diyos na mo naganghanan nga nasa langitan ani kini usan mo kalagad pagdili nga nakahimo sa pagsirbang sa mga timong kabubuton yang kini nakita diha sulod sa iglesia kung siya o Diyos nakahimo sa bugos nga desisyon sa pagdawat ni Kristo na iyang personal nga munuwas. Ako nga ministro sa may grita sa Seventh Adventist Church magabautismo kanimo naman sa ngalan sa Diyos Amahan, ngalan sa Diyos Anak, sa ngalan sa Diyos Santo. Amen. Jesus na Ginoo, kay ang tanan gabot ang iyan mo, tungod lang sa paghalan o kanimo, motiha ako labaw pa sa Kung mao na mo nga Diyos, nga adlaw nga
pamahalaan o bining adlaw sa Santos Bautismo aniya kini usa nimo kalagad nga nagatuman sa imong kabubuton diha kini nga bugos nga desisyon sa pagdawat ni Jesucristo nga iyang personal nga luwas. Ako nga ministro sa may balita sa Seventh Adventist Church magabautismo kanimo naman sa ngalan sa Diyos Amahan, sa ngalan sa Diyos Anak, sa ngalan sa Diyos Santo. Ako na amoyo kapalalagi anong kaloy ano o kasi ako tungod sa pagtuo poti ako dapat pa sa libing o nga ako imo na ako O Ginoo, tudloy aron madili na magsuki tabangi ako imo na ako Jesus imo na ako Dios. among ilang personal nga luwas nining adlaw karon nining pizza ila kini kanunay nga mahingumduman nga mao kini ang adlaw sa ilahang pagsugitar o pagdawat ni Kristo isip ilang personal nga luwas. Ako nga ministro sa mayong balita sa Seventh Adventist Church isa karon sa akong mga kamot nagahangyo ako kanimo Dios nga ang bendisyon gikan sa kitasan ulatay din sa akong mga kamot ug sila makapanalangin nining bendisyon nga ilang madawat ug nining higayunaw Dios sa akong gitugyan diha kanimo ang ilang kinabuhi ikaw Dios magabantay kanila ug sila usab magahimo sa pagsampit diha kanimo panahon nga dunay moabot nga mga pagsulay silang kinabuhi nga magmadaugon sila kanunay diha kanimo og si Satanas dili makahimo pag-ilog sa ilang nga desisyon kay gusto kini sila o Dios nga mopuyo na naging harian nga imong gitagana kauban usab sa mga kaigsunan nga karon ania dinhi nagalagad diha kanimo sayod kami nga ang mga anghel sa kalangitan karon nagakalipay gumikan sa bukos nga desisyon ining duha ka mga hamiling kalag nga ilang gidawat sa Ginoong Jesucristo isip ilang manluwas. Salamat kay Ginoo sa mao kayunan ang amo nga mga pag-ampo ang mga pag-ampo amo kining buan na madawat o lamang sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Amen. Ibutan bahandi og dungog andang lamang kanang tanan sa kalutayon imo na ako Jesus imo na ako Dios. I'm so glad I'm a part. Sing. I'm so glad I'm a part of the family of God. I've been washed in the fountain, cleansed by His blood. Only
Jesus, brother deep us. I'm so glad I'm a part of the family of God. Nesel! Nesel! Okay. Okay. Oh. YouTuber na to. Korean ang kauban. Tay! Klaro kayo. Dini mga kaigsunan, natapos ang ato nga santos nga bautismo. Mubalik na po tangad po sa simbahan. Aron sa pagpadayon sa tuwang pagsimba ni ining adlaw nga igpapahulay. Kaya Gihimo pa yan sa pinan, pastor. Gihimo pa. Ako na po. Wheelers ko na ilang palitan. Oy, di pagka delikado. Ang ligid ko nung ana, dili, wait, pusko punta, kumaligid na, triangle. Wag kumasa, wait, pusko punta, karon ma, kay, ingon sa Bethlehem. Lagi niya na usapan ko. Karon di ko kalimot ro pizza kay. Oh, 25 sa Marso. Busy sa una. Birthday niya ron? Ay. Oh, gani. Tarong nga ka dyan kay Panira. Uy, nung sa bakang taon nga. okay, dini mga igsunan, natapos ang mao nga santos nga bautismo sa atong duha ka mga igsoon, Brother Rodel ug si Kuya nga tadtaod na ni siya magsunan nga nag-Bible study. Kay kani si Kuya Rodel kanhi naman gid ni siya nga Adventista, pero sa diha nga gipahulay siya sa pag-alagad, karon nibalik pud siya sa pag-alagad mo nga decide siya nga magpabautismo. Nga katungsan na to kay igsoon, dadidaran na kinahanglan siya nga gakon kay tungod sa iyang nga sitwasyon sa panglawas. Manang misunan nga nalipaytan ni ini nga kabuntagon nga siya midawat sa santos nga bautismo ni ining adlaw nga Sabado, adlaw ipapahulay pitsa 25 ni ining bulan sa Marso tuig 2023. So daghang salamat sa kaninyo mga igsunan sa pagsunod ni ining nga programa. May buntag kaninyong tanan.